Good morning, Siargao. Maayong bundag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga reactors o commenters. Gikan na kang Roslyn Sumando. Good morning po. Magandang umaga kanimo din ha. Happy viewing po, mga ka-Siargao. Sa dili pa ta magpadayon, mga ka-Siargao. Adunay nahitabo nga linog, mga ka-Siargao. Kaganinang kadlawon, mga ka-Siargao, alas 3:21 sa kadlawon. Magnitude 4.8 nga linog, mga ka-Siargao, ganinang kadlawon. 173 kilometers gikan na sa Leyte, mga ka-Siargao. O aduna pa yung mga aftershocks nga nahitabo ni ini, mga ka-Siargao. Mao na ang latest updates nato, labi na sa nahitabong nga linog kagabi, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga lungsod nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna og sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning po. Kamusta ang inyong adlaw karon? Good morning kang Irene Intano Sinday. Good morning, Siargao. Good morning, Kuya G. O good morning sa mga kapamilya ko sa Union Dapa. Mag-amping tang tanan. God bless us. Good morning sa taga GL. Keep safe everyone. Sa mga friends ko, good morning sa inyo tanan. God bless. Gikan na kang Sel Dwayne Alciso Rabuya. Salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning diha na sa GL. Gikan na kang Rose. Gikan na kang Rose Solyoso. Salamat po. Good morning, Siargao. Good morning, Kuya G. Gikan na kang JR Chongson. Salamat po. Good morning, Kuya G. Watching from Manila. Stay safe and healthy, Siargao. Everyone, labi na ang mga igo ng linog diha kaganihang kadlawon. 3:20, ingat kamo, mga ka-Siargao. Gikan na kang Lang Lubrias. Yes po, 3:21 AM ganinang kadlawon. Good morning, Philippines. Good morning, Siargao. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Roses sa Samuntina, Tagod. Good morning po. Stay safe ang tanan, ilabi na sa akong nanay og mga igsuon kalumunan diha na sa barangay San Fernando. God bless. Yes po, God bless. Good morning, Lang Delgado. Salamat, magandang umaga po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang kanilang serbisyo alang na kanatong mga Pilipino. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang kalungsuran o probinsya nga silingan nato dinhi na sa Surigao del Norte, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. As of 3 AM karong kadlawon, mga ka-Siargao, ang low pressure area adunay gibana-bana nga anaa sa 355 kilometers east of Surigao City, Surigao del Norte. Ang nakaapekto karon sa atong panahon ang southwest monsoon nga nakaapekto sa western section sa Luzon. Adunay gibantayan karon, mga ka-Siargao, nga low pressure area. Tumala pa nga ang maximum sustained winds niini 85 kilometers per hour haduol sa center, gustiness nga 105 kilometers per hour. Og ang lihok niini, mga ka-Siargao, westward paingon o sa kakusgon o sa kapaspason nga 20 kilometers per hour, mga ka-Siargao. Samtang ang Mindanao makasinati sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod na, mga ka-Siargao, sa LPA sa southwest monsoon. Hinay nga to na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa habagatang silangang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan. Adunay mga pag-ulan nato nga masinati, mga ka-Siargao. Mao kana ang latest updates nato sa kahimtang nato sa atong panahon karong buntaga, mga ka-Siargao. Dili ta maglangan ang pinakaunang bahin sa atong mga balita karong buntaga. Tabang sa Siargao noon, kausa sa mga batan-on.
usa ka grupo karon sa mga kabatan-unang Siargao noon ang mihimo og inisyatibo alang na sa pagtabang sa atong mga kaigsuonan nga kabos og walay kaya sa pagpalit sa mga panginhanglanon sa pang-adlaw-adlaw sa Siargao. Ilabi na karon ana kita sa pandemya. Ang programa nga Lingkod ka Siargao noon usa ka kausa nga gipahigayon karon sa mga batan-on ay labi na ni Edgy Mel Plaza uban sa partner ni ini nga si Dante Lobrio alang na sa mga pagtabang sa mga dili na makatrabaho, mga senior citizen, mga kabos o mga persons with disability. Sumala pa sa kaniya nga kini mga kausa alang nasa pagtabang sa mga labing naapektaran sa community quarantine o ang mga kabos nato nga mga Siargao noon. Usa sa mga nahatagan mga ka-Siargao ni ini og tabang ang maong magtiayon nga senior citizen nga taga Bituon del Carmen nga sumala pa kang Edgy Mel nga kini sila nagpuyo sa usa ka isla nga gitawag nga Puyo og sila walay silingan, walay kuryente, gubaon ang gipuy-an og ang panimalay layo ra sa baryo. Sumala pa nga nangalap sila og sponsors para na sa pagtabang kanila og fortunately mga ka-Siargao daghan ang mitabang sa maong mga magtiayon sa senior citizen sama sa pagdonar og grocery, pagpalit og plywood para na sa pag-ayos sa panimalay niini ug uban pa. Nanawagan karon ang maong mga kabatan-unan nga suportahan ang ilang kausa kay para man kini sa katawhang Siargao noon. Please visit mga ka-Siargao sa Facebook page nila ang lingkod.ph para na sa mga detalye ug uban pa ang ilang mga kausa alang na sa atong mga kaigsuunan na mga Siargao noon. Mao na ang latest update sa mga kabatan-unan gikan na sa Siargao, gikan na sa atong mga kadaiyang munisipalidad, mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga commenters karon. Good morning Kuya G, watching from Santo Niño, San Isidro, gikan na kang Crestelin Pobe, komandante, salamat po. Good morning Siargao, good morning Kuya G, stay safe sa tanan. God bless us all, gikan na kang Jane Andrea Roculas Glimani, salamat po. Good morning Kuya G, watching from Tiniwisan, Butuan City, gikan na kang Tata Bordeo. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, gikan na kang Anthony Taghoy. Salamat po, Sir Tags. Good morning Kuya G, gikan na sa Lipa City, Batangas, gikan na kang Michaels Bernandez. Good morning po, watching from San Benito, gikan na kang Jen Andrea Glimani. Salamat po. Good morning Kuya G, pa-shoutout diri sa Pulomolot, South Cotabato. Dili guwapa pero sikat na pangalan. Good morning po, salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G, gikan na kang Anthony Trozo Taghoy. Salamat. Hi Kuya G, good morning. Keep safe everyone. Siargao no, gikan na kang Che Gabutero. Salamat po. Good morning Kuya G, good morning Siargao, maradyo na buntag. Shout out diri sa Surigao del Sur. God bless po. Gikan na kang Anthony Rengel. Salamat po. Good morning Kuya G, watching from Surigao City, gikan na kang Susan Tabacon. Salamat po, magandang umaga mga ka-Siargao. Samtang mga ka-Siargao, sa laing bahin sa atong mga balita. Pagpangdakop mga ka-Siargao sa sakyanan nagpadayon sa Socorro. Nagpahibalo karon ang Socorro Municipal Police Station mga ka-Siargao sa pagpangulo ni Police Captain Alex Celis, ang Chief of Police sa maong istasyon sa kapulisan nga padayon ang ilang istrikto sa istriktong pagpangdakop sa mga sakyanan o motorsiklo nga walay mga rehistro o expired nga mga papeles. Ingon usab sa mga drivers nga expired o walay mga lisensya. Kini aron usab makunhuran agpangpanglakaw-lakaw sa maong munisipalidad, ilabi na nga ana kini sa MECQ karon. Mihangi usab ang kapulisan sa Socorro nga kanunay nga magsulob og mga face mask, face shield kung mugawas sa mga tagsa-tagsa ka mga panimalay uban sa quarantine pass ug pagsunod sa mga health protocols mga ka-Siargao. Mako na ang latest updates sa munisipalidad sa Socorro. Samtang no issuance of travel pass gipatuman sa Del Carmen. Gimanduan karon ang tanang 20 ka barangay sa Del Carmen ning atong isla sa Siargao.
ilalom sa Memorandum Order Number 34 Series of 2020 nga walay i-issue karon o wala ipanghatag nga mga travel pass kang binsan kinsa nga sakop sa Del Carmen kiniingon nga pagsunod usab sa executive order nga gipagawa sa probinsya Surigao del Norte kabahin na sa travel restriction. Samtang gimanduan usab ang tanang barangay captains nga sakop sa Del Carmen nga magpahigayon og barangay checkpoints sugod alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 6 sa gabi aron makapugong sa mga katawhan nga mugawas o musulod sa nagadaiyang barangay nga sakop sa maong munisipalidad. Sa mga musupak sa maong memorandum, pagkapriso o kaso ang naghulat kaninyo. Mao na ang latest update sa Del Carmen, mga ka-Siargao. Good morning kaninyong tanan. Good morning Jake Bulido. Radyo na buntag sa tanan Surigao noon. Please be guided accordingly from Lancaster, Philippines. Good morning Siargao. Gikan na kan Joren Pobe. Good morning po. Good morning Kuya G. Gikan na sa Surigao City. Pa-shout out. Gikan na kang Mark Diaz. Salamat po. Good morning. Happy viewing po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga mga ka-Siargao. Dapa Municipal Police Station may pahigayon o pagpahinumdom sa gipatuman karon nga MECQ. May pahigayon og pagpatrolya og pagpahinumdom kagahapong adlaw ang Dapa Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Rizali B. Tadeo sa striktong implementasyon sa Modified Enhanced Community Quarantine dito na sa public market sa Barangay 13 ning atong munisipalidad sa Dapa. Samtang mihatag usab ang maong mga kapulisan og mga face shield ilabi na sa mga market vendors ingon nga sila ang mas busy nga lugar sulod sa Dapa. Mihangi usab ang maong mga kapulisan sa tanang dapanon nga palihog pagkooperar og mamahimong responsableng residente sa Dapa og tabangan ang komunidad sa pagpugong sa pagkaylap sa COVID-19. Please stay at home. Mao kana ang latest updates nato mga ka-Siargao sa Dapa. Ilabi na karon ilalom kini sa MECQ mga ka-Siargao. Samtang mga ka-Siargao, ang latest updates nato, active COVID-19 case nato sa Siargao mga ka-Siargao, 7 kabuok. Base na sa data gikan na sa COVID-19 monitoring mga ka-Siargao, ang Siargao Island ana ay 7 ka-active case sa COVID-19. Duha sa San Isidro, duha sa Dapa, usa sa Del Carmen, usa sa Pilar, o usa sa Socorro. Maong ang katawhang Siargao non, gihangyo mga ka-Siargao nga musunod kita sa mga gipatuman karon nga mga health protocols, preventive measures aron dili na mo kaylap pa ang COVID-19 sa atong isla sa Siargao mga ka-Siargao. Ingat po kitang tanan mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Alma, Hana, og Timothy, gikan na kang Lucas Ibalya, salamat po. Maradyo na buntag Kuya G, gikan na kang Cha Himaw, good morning kanimo Cha. Magandang umaga, ilabi na sa mga taga San Isidro, good morning kaninyong tanan. Maradyo na buntag, gikan na kang Garik June, Escobia, salamat po, magandang umaga, good morning mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa inyong suporta. Samtang mga ka-Siargao, ang CRH COVID-19 gipropose nga COVID-19 patients only mga ka-Siargao.
Sa gipahigayon nga meeting niadtong October 11 sa mga opisyales sa Surigao City, Dr. Surigao del Norte Provincial Hospital ug mga taga Caraga Regional Hospital alas 4 sa hapon. Giklaro sa emergency RS sa syudad sa Surigao nga gumikan kay wala nay kabutangan sa mga ospital tungod kay nagsuwak-suwak na ang COVID-related nga mga masakiton, maglisod sila og akomodar sa mga bag-ong mga pasyente. Ang Caraga Regional Hospital dili usab modawat og pasyente kung walay referral. Sumala ni Dr. Cheryl Gotinga, modawat sila og non-COVID patients pero kanang critical na gayod ang kahimtang og high risk OB cases subay sa gipagawas nga advisory niini. Gipropose usab sa panggamhanan nga ang CRH mamahimong exclusive na lamang sa mga COVID-19 patients aron mamahimong concentrated na lang ang pagtratar kanila kay gikahadlukan man mga kasyargaw sa ilabi na sa mga doktor usab ang pagkailap o pagtakod niini sa laing pasyente. Atong paminawon ang pamahayag mismo ni Assistant Provincial spokesperson Sim Castrense mahitungod na sa maong proposal. Nagkasabutan kahapon and in the coming days this will be implemented. Days ra kay time is of the essence. No sanong sa suggestion or proposal ni Provincial Administrator Sol Matugas na ang Caraga Regional Hospital himo na nato kumana exclusive hospital for COVID cases. Especially down moderate to severe cases kay amo man gayud based sa Department of Health guidelines ang CRH man gayud ra ang hospital na makatreat na ninin COVID-19 cases moderate to severe. Ang mahitabo ini ang tanan mga private hospitals na ini dinikuman sa Surigao kung ma-implement na ini na proposal ang ato non-COVID patients, yung dili kung mga COVID patients, mga normal na mga sakit, for example. Basta dili kung COVID, ato na i-treat sa mga private hospitals na ini sa ato dakbayan. Say for example, St. Paul, Surigao Doctors, Medical, Miranda, including Surigao del Norte Hospital, dito sa ato badas. So at least concentrated na tanan kay ang tagkahadlukan gud ng mga doctors kung kay kasagaran lagi kuan man ininbagan taglawong pa related to COVID and mga symptoms related to COVID base rin Tiro Hospital kung grabe nakahamok ang COVID cases na i-entertain base maapektuhan noon dyan mga non-COVID cases. Uno pa na while we laong pa ni Dr. Go while jari ato COVID cases but we also have to consider na jari sa padadong gihapon ang complaints sa diabetes, complaints sa inin heart diseases. So nagpadadyon sa bini ng mga sakit bisan na dili kon mga COVID. So nakay kuman lagi ang baganan facilities or ang mga rooms sa ato hospital baganay kadto naman gadud puros na naman nagdugang naman gadud ang mga respiratory, mga COVID-related symptoms. So amo ini na tagay-student kahapon na ang tanan COVID cases adto ra kan i-treat dito sa Caraga Regional Hospital tapos diyan pa na mga hospitals amo na mo treat non-COVID patients din sa ato dakbayan.
Good morning, Siargao. Happy viewing po, mga ka-Siargao. Wala day boses. Salamat mga ka-Siargao. Salamat sa pagpaybalo. Sumala pa mga ka-Siargao, bahin na ni Dr. Arlene Felizarda sa COVID sa atong Surigao del Norte Provincial Hospital nga ang mga mild asymptomatic cases mga ka-Siargao apan kung dili COVID-19 ang motratar sa pasyente mao ang higakit District Hospital og Malimuno District Hospital. Gipamahayag usab ni Dr. Chloe Digal mga ka-Siargao nga kinahanglan dunay referral sa mga MHOs aron malikayan ang pagtakboy sa virus. Sa kasamtangan, ang Surigao del Norte Provincial Hospital adunay 69 ka pasyente, 7 ka health workers nga nagkasakit og 7 ka kumpirmadong kaso nga dunay mild cases mga ka-Siargao. Gipadayag usab ni Provincial Administrator Sol Matugas nga kinahanglan dunay mga specialized centers ang CRH dapat aduna usab kini nga COVID-19 dedicated mga rooms mga ka-Siargao. O kinahanglan na ay MOA iban ang laing mga balay tambalanan sa rehiyon sa Mindanao aron dili ma-over capacity ang mga ospital. Dugang pa niya mga ka-Siargao nga ang pribadong ospital angay sa mga non-COVID patients. Tagtudlo usab mga ka-Siargao nauyunan usab sa tigom o sa meeting nitong October 11 mga ka-Siargao nga ang mga tulunghaan gamiton nga quarantine facility sa tibuok lalawigan. Giklaro usab sa ni Surigao del Norte Provincial Governor Lalo Matugas mga ka-Siargao nga nagpalit og dugang 1,400 kits o nagmuntar og moratorium karon mga ka-Siargao o pagbawal sa pagpanguli sa mga LSIs gikan na October 12 hangtod na October 31 tungod kay puno na ang mga quarantine facilities. Sa tanang mga sugyot gikan na sa mga meeting ipadala na kini dito na sa Regional Interagency Task Force mga ka-Siargao. Mao kana latest updates nato sa atong probinsya Surigao del Norte mga ka-Siargao. Salamat kaninyong tanan, maayong buntag po. Good morning Siargao, good morning Siargao TV. Kuya G, please greet kila Lola ni Mushi, happy birthday mga taga-Union Dapa. Stay safe and keep safe everyone. Thanks Kuya G. Ika na kantay Zamia. Okay na Kuya G, may boses na. Good morning taga Socorro, Amping Socorro. Ika na kang Ramil Dapar Hustol. Salamat po sa inyong concern. Nawad anang sounds, nawad anang boses. Salamat. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning watching from Burgos. Dili ka mabati Kuya G. Yes po, ganina dili mabati. Karon mabati na mga ka-Siargao. Samtang mga ka-Siargao, sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga, House Speakership sa Kongreso nakuha na
ni Velasco. Kinatibuk ang 186 mga kasyargaw ka mga kongresista majority sa 299 members sa House of Representatives ang mi-elect kang Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Ingon nga bag-ong House Speaker sa Kongreso nahitabo ang maong eleksyon sa usa ka sesyon nga gipahigayon sa Celebrity Sports Complex sa Quezon City. Nasayran nga si Buhay Party List Representative Lito Atienza ang nahimo o mihimo og motion aron na sa pagbakante sa House Speakership o gisigundahan sa 186 ka kongresista og dali nga ginumina si Velasco isip House Speaker uban sila Representative Doy Liachon, Jack Duavit, Christine Singson Mihan og Kiko Benitez. Sa speech ni Velasco nga sa ilalom sa iyang liderato, ang House magpapasar sa mga balaod nga mutubag sa mga panginahanglanon sa mga Pilipino sa atong nasod, labi na usab sa abroad sama sa legislation, trabaho, ekonomiya, healthcare, pagkaon, kapsay ug kalinaw ug sustainable energy. Apan sa pagkakaron mga kasyargaw, gitanaw karon ni Congressman Alan Peter Cayetano nga fake ang nahimong sesyon sa Kongreso. Mako na ang latest updates nato dito na sa Kongreso, ilabi na sa pagbaylo sa speakership sa Kongreso. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po. Good morning Kuya G. Di lagi madungog imo tingog ganina. Yes, dili madungog ganina, pero karon okay na. Maradyo na buntag, Burgos, maradyo na buntag. Legantin family, kantatay Ramon Legantin. Okay na Nanay Mirna o kang Nanay Mirna Legantin nan San Mateo Burgos. Dagang salamat Kuya G. God bless po gikan na kantata Manazones. Okay na Kuya G, may boses na. Good morning Socorro, good morning mga taga munisipalidad sa Socorro. Mayong buntag po kaninyong tanan. Good morning mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa atong horoscope karong buntaga. Sa atong horoscope karong buntaga, kinigiya lamang mga kasyargaw para na pagkabot nato sa atong success. Giya lamang mga kasyargaw. Sa Aries, malipayon ka karon. Ang imong love, gidawat na niya ang imong gugma. Lucky numbers 13, 18, 23, 28. Lucky color blue. Samtang sa Taurus, karon ma-experience mo ang swerte sa pagbasura. Aduna kay makuha nga gold bracelet nga dako og kantidad. Lucky numbers ug color 3, 19, 29, 40. Lucky color silver. Samtang sa Cancer, ayaw pagbiyahe. Dali na ang accident karon. Dunay surprise nga regalo gikan sa secret admirer. Lucky numbers 20, 34, 38, 41. Lucky color purple. Samtang sa Leo, karon mailahan na nimo ang imong true friend. Naa si Kristo sa crisis nimo karon. Lucky numbers 15, 21, 35, 41. Lucky color indigo. Samtang sa Virgo, ang imong mga kalit nga desisyon mohatag sa imo og problema. Kinahanglan sa iyo sa buntag ang biyahe. Lucky numbers 13, 18, 20, 38. Lucky color emerald green. Samtang sa Libra, magkugi ka karon. Dali maabot ang imong bahandi. Daghang opportunities nga i-offer sa imo. Mag-consult sa psychic aron dunay guidance sa decision. Lucky numbers 9, 11, 15, 33. Lucky colors magenta red. Samtang sa Scorpio, inspired ka sa imong mga gibuhat. Kini ang imong creative expression, daghang bahandi ang moabot kanimo. Lucky numbers 5, 16, 36, 43. Lucky color sky blue. Samtang sa Sagittarius, daghang tabi aron ma-discourage ka sa imong project, pero mudaog ka sa maong mga kompetensyon. Lucky numbers 12, 20, 38, 43. Lucky color bronze. Samtang sa Capricorn,
Lisod ang imong adjustment sa imong bag-ong trabaho. Tungod sa imong focus, daghang opportunity ang maabot nimo karon. Lucky numbers 32, 35, 38, 43. Lucky numbers turquoise blue. Samtang sa Aquarius, ang mga detalye sa imong project kinahanglan imong punan og feelings aron acceptable sa katawhan. Lucky numbers 15, 21, 27, 40. Lucky color pink. Sa Pisces, ayuhon nimo ang imong gibuhat para mutabang sa adunay mga sakit nga supernatural ang cause. Lucky numbers 7, 19, 31, 44. Lucky color ruby red. Mao kana mga kasyargaw ang horoscope natong karong adlaw mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Happy viewing po. Okay na Kuya G, good morning taga Socorro, good morning po. Good morning Kuya G, watching here from Surigao City. Gikan na kang Floribel Lesondra, salamat po. Greet ko sa akong mga first cousin sa Kaskag nga mga Martinez family. Coming from Mirna Cuaton. Coming from Mirna Cuaton. Gikan na kang Mirna Cuaton. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, watching from Surigao City. Yes po. Good morning Surigao, especially sa mga taga San Benitoanon. Stay safe, God bless. Gikan ng Roldan Sumando. Salamat po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. Tulo ka COVID-19 vaccine manufacturers nagpasa na og requirements sa Food and Drug Administration. Giingon karon ni Presidential Spokesperson Harry Roque mga kasyargaw nga posible nang mahuman ang pandemya nga dala sa COVID-19. Tungod sumala pa nga hapit na mahuman ang mga manufacturers sa mga COVID-19 vaccines sa gihimo niining drug trials. Sumala pa nga as of October 8 mga kasyargaw, nagsumiter na ang Gamaleya Research Institute of Russia, Janssen og Sinovac og mga requirements ngadto na sa Food and Drug Administration aron mapahigayon na ang clinical trial sa atong nasod. Ang detalye gikan mismo kang Presidential Spokesperson Harry Roque. Mabuting balita po, mukhang matatapos na po ang ating pandemya. Dahil, ayon po sa Department of Science and Technology, mayroong 3 players na nagsumiti ng requirements sa Food and Drug Administration para ipaalam na interesado sila gumawa ng clinical trials sa Pilipinas. Ito po ang Gamaleya Research Institute of Russia, Janssen at Sinovac. Isa pa pong magandang balita. Kaugnay sa balitang ito, inulat po ng New Yorker na ang China National Biotech Group or CNBG, ang pinakamalaking vaccine manufacturer sa China, ay nasa huling bahagi na ng kanilang phase 3 trials at marami na raw pong mga mamamayan sa China ang nabakunahan na. Mao kana mga kasyargaw, ang latest updates nato ilabi na sa COVID-19 vaccines. Naanay 3 ka manufacturers nga posible na gayod nga magpahigayon o clinical trial sa atong nasod Pilipinas. O pwede na kining himong vaccine, mahimong bakuna para na dili na ta matakdan pa, para na mawala na ang ikahadlukan nato karon nga pandemya, ilabi na ang COVID-19 virus mga kasyargaw. Samtang ang Surigao del Norte COVID-19 monitoring report nato karong buntaga mga kasyargaw. As of kasyargaw mga as of October 12, 2020, 87 na ang suspected cases, 112 ang probable case, 1,721 ang persons under monitoring, 18,080 ang nakagraduate na sa pag-quarantine, 468 na ang mga positibo sa rapid antibody test, 208 na ang RT-PCR confirmed case, 118 mga kasyargaw ang nakarecover, samtang 14 na ang namatay. Mao na ang latest updates nato sa Surigao del Norte COVID-19 monitoring report. Samtang mga kasyargaw, ang atong latest updates mga kasyargaw, upat ka bag-ong COVID-19 case sa Surigao City na itala. Usa
ang namatay. Usab ang gika-report mga kasyargaw nga namatay tungod na sa komplikasyon sa COVID-19 sa Surigao City. Kini ang gilawatang impormasyon sa DOH-CHD Caraga human kini nagpagawas og daily COVID-19 report kagahapong adlaw. Samtang aduna usab na dugang nga upat ka buok na newly confirmed case mga kasyargaw sa maong syudad. Ang detalye atong paminawon mga kasyargaw. As of October 11, 2020, we have 31 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, we have 1 case from Nasipit, Agusan del Norte, 5 cases from Cabadbaran City, with 1 case each for the following barangays: Antonio Luna, Barangay 7, Barangay 12, Kaasinan, and Kumagaskas. 9 cases from Agusan del Sur, Loreto 5, Bunawan 2, San Francisco 1, Santa Josefa 1, 4 cases from Surigao City, distributed in the following barangays: Washington 2, Taft 1, Togbongon 1, 1 case from Tagbina, Surigao del Sur, 3 cases from Bislig City, with 1 case each for the following barangays: Mangagoy, Poblacion, Tabon. 8 cases from Butuan City, distributed in the following barangays: Dagohoy 2, Doongan 2, and 1 case each for barangays Lemon, Libertad, San Vicente, and Tagibo. For classification of cases, we have recorded 22 local transmission cases in areas with local transmission, wherein 12 are new LT cases, 7 close contacts of previously confirmed cases, 2 healthcare workers, and 1 frontliner. For other areas and for other classification, we have 1 with travel history to an area with local transmission, 5 close contacts of previously confirmed cases, and 3 healthcare workers. For status of condition, 15 are asymptomatic, 15 have mild symptoms, and 1 severe. For status of management, 31 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of October 11, 2020, we have 2 COVID-19 related deaths from previously confirmed cases. The first death case is an 82-year-old male from Butuan City, diabetic and with chronic kidney disease, onset of shortness of breath and body weakness on September 28, admitted on October 8, 2020. However, due to complications, the patient died on October 11, 2020. The second death case is an 80-year-old male from Surigao City with no known comorbidity, onset of fever, cough, difficulty in breathing and body malaise on September 23, admitted on September 27. However, due to complications, the patient died on October 10, 2020. As of October 11, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 1,912 confirmed cases, 1,191 recoveries, 644 active cases, and 77 deaths. Mao kana mga kasyargaw ang atong latest updates sa COVID-19 sa Caraga o sa Surigao City. Ito na say nadugang usang nga namatay mga kasyargaw. Good morning Siargao, especially ang mga taga San Benitoanon. Stay safe, God bless. Gikan na kang Roldan Sumando. Good morning Kuya G, watching here from Manila. Gikan na kang Gilbert Velez. Salamat po, magandang umaga kaniyong tanan mga kasyargaw. Good morning po. Samtang ang COVID-19 updates nato sa tibok nato nasod Pilipinas, 342,816 na mga kasyargaw ang total cases sa atong nasod, 43,332 ang active cases, samtang 293,152 ang nakarecover, 6,332 na mga kasyargaw ang namatay. Samtang mga kasyargaw, ang mild cases nato o mild symptoms cases mga kasyargaw nga naitala 83.9% base na sa mga COVID-19 active cases nato mga kasyargaw. Mako na ang latest updates nato sa COVID-19. Samtang champion mga kasyargaw ang Lakers mga kasyargaw karong season
sa NBA, mga kasyargaw. Tungod na sa score niini mga kasyargaw, atong pagkatanawon ang total score sa maong finals mga kasyargaw, 102-96. Sumala pa sa maong duwa mga kasyargaw. At the end of second quarter mga kasyargaw, itambakan ang Miami Heat og 28 points samtang nagpadayon hantod na sa katapusan sa quarter ang kadako sa Miami Heat mga kasyargaw. Ano na ang atong latest update sa sports? Champion mga kasyargaw ang Los Angeles Lakers na himong MVP mga kasyargaw si LeBron James. Samtang kana na ang ika-17 ka-championship title nga nakuha sa Los Angeles Lakers mga kasyargaw. Tie up na sila sa Boston Celtics mga kasyargaw. Ano na ang latest update sa atong sports karong buntaga. Good morning, Marajaw Kuya G, pakigreet po sa Polangcos family sa Davao del Sur. Then, Kuya G, God bless and stay safe. Gikan na kang Gretch Fernandez Polangcos. Salamat po. Magandang umaga. Good morning Kuya G, amping sa tanan kasyargaw. Labi na sa ako pamilya dito sa barangay Antipolo. Gikan na kang Bao Soljen. Salamat, Bao. Salamat. Magandang umaga po. Samtang mga kasyargaw, 73 days na lang, Pasko na. Atong patukaron-karon ang Pasko na mga kasyargaw. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy New Year po kaninyong tanan. Happy Christmas po kaninyong tanan. 73 days na lang, Pasko na. Sa may plano ninyo mga kasyargaw. To you and your king. Sa may plano ninyo mga kasyargaw, ilabi na karon, hapit na ang Kapaskuhan. Apan dili nato kalimtan nga ang atong gisaulog sa maong Kapaskuhan, ang pagkatao sa atong manunubos nga si Hesus Kristo. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po, magandang umaga. Apan mga kasyargaw, dinhin na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhin na sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita alang na sa Siargao Island, probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Kininyo nagalagad sa live stream, Kuya G. Maingon kaninyong tanan mga kasyargao, pagpakabana, pagbantay, magisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, good morning po kaninyong tanan. God bless!